Nakahining gugma? Na Ila ka buok? usara. Pretend tag wala. Sige, pangutana. Kung ang gugma mapalit og 29 pesos sasama sa Don Lemon, mupalit kaha ka. Dili. Ale, grabe po siyang dili palit. Diri ka katrabaho, di pas di kang palit. Na hypothetical question naman na siya. Balik ko na to. Mupalit ka ka. Mo palit. Pila ka ba kung paliton? Aw daghanon kung Don Lemon. Sa tinuod, mapalit ba ang gugma? Depende. Nari gugma mapalit? Di ba ningon ka nakahining gugma? Asa man naman nakita na siya? Facebook. Na-encounter ni mo siya sa Facebook. Pila pod ka bula? 10 months. Ang anong manatagalan ka ni confess sa imuhang gugma para niya? Para maka-make sure sa amo. Nga tinuod na imuhang na-feel sa iya ha. Oo. Pila naman mo kakuan gani ron? 7 After years. sa 10 years? 10 months ang pag-ila-ila sa Facebook, 7 years ang relasyon. Imo na ning partner gyud? Dili pa. Uyab pa. Oo. Pero kaning bayhana mo na ni imong malantaw nga makuyog nimo hangtod sa hangtod. Mo na gini. Nganong siya imuhang napili? Gwapa siya tong sa Facebook. Mo na ma-attract ka pero sa personal tinuod pod. Yes, bud. Kaya na may usahay ba fake news ning mga nasa online, di ba? Unsa pa imuhang naganan aside sa iyang profile picture? Butan budya. Dili maldita? Dili. Unsang percentage sa iyang kabuutan? 99. O 1% ra iyang pagkamalita. Kanang 1% as kano sa man mo gawas. Di ko ka sure. Kay most of the time dili mo gawas iyang pagkamalita. Dili gyud. Minsay para niya. Padayon lagi ta sa kinabuhi. Sa unsa ka lisod, never jud ta mo give up. I love you. I love you.